Welcome to my channel, Bisaya Made in Washington. I have this channel about workouts, dancing. So I hope you enjoy. Sometimes I do my daily tasks like cleaning my house, a daily routine. And I hope to subscribe and hit like. Bisaya Made in Washington. Bye! Sa Amunggus. Ano din ako ang fish. Ano? Isda. Nibukal ani kaad na kong uban. Ibutan na ako ni siya. Siling espada. And then kuan luya. Daghan luya. Lots of ginger. Then wait for another kabukal. Giwa ko sa ukra. Ukra. Yan hugasan. Yan hugasan eh. Okay, ilunod na ako. Yan sibuyas, dahunan. Dakan na dakan. Una na ko. Mauna ko ni og gagmay nga ini kay harong dili malata. Siguro na itong magic sarap ang atong munggus. I-add na kong kamunggay o ang sibuyas. And then og ang tuno. Karang tuno, ready na. Kung natugasin. Niya. At kung katawon.
Nga, balik ko kabon, harong mabukal, una pa ilunod ang ubang sagol. Hugasan ang kamunggay. Kasabaw ginigikan. Gikan para ba sa na. Ihuwat. Harong luwa na tubig. Gato ang kamunggay. Dagang kamunggay. Sibuyas. Nakalimut ko sa ginata ko anda. Sa coconut milk. Ilang naapas man. Kuan og bukal, bukal na. Luto na ako munggos. Ready for our paniog. Magsukad na kong munggos. Kay mukhaon na may gamay lang. Ilang palabi. Nya. Luto na akong munggos. May gamay kanon, puwad. Muna na akong kaunon karon. Kapoy ikaon sa restaurant pero di man ni kalikayan mukaon sa restaurant kaya kanina nangaon mi ni Bill sa breakfast karon paring udto na ni na naon kami nyo unang hungit para sa tanan. Init pa. Lami.